Mayong adlaw mga bata, karong adlaw atong pagkatunan ang Mathematics 3 sa Sinubuanong Binisaya. Ania na kita sa Quarter 3, Lesson 6. Atong hinumduman nga ang Lesson 6 adunay duha ka leksyon. Karon atong pagkatunan ang Leksyon 6.2 nga makaila ug makahulagway sa symmetry sa environment ug sa design. Okay. So sa dili pa kita mo dayon, aduna ako'y mga health reminders para kanato. Una, maghugas sa kamot. Ikaduha, mo distansya sa ubang tawo. Ikatulo, likayi ang paghikap sa imong mata, ilong ug baba. Ikaupat, kanunay magsulob og face mask ilabi na kung mugawas sa panimalay. Ikalima, magpuyo sa sulod sa balay para iwas ta sa virus o sa mga sakit. Stay home, stay safe mga bata. Okay. Sa kining leksyon, ikaw gilauman nga makaila o makahulagway sa symmetry sa environment o sa design. Makakolor sa mga hulagway nga symmetry sa environment o sa design. Ug makadibuho og line of symmetry sa mga figures nga symmetrical. So sa dili pa kita mo padayon sa atong leksyon, ato sang balikan ang atong leksyon sa 6.1 nga mao ang congruent line segments. So buot pasabot sa congruent, pariha. So atong pag-aansiran kini kung aron matest nato kung nakahinumdum pa bata sa congruent line segments. So, instruction, isulat ang oo kung ang gipakita nga line segment kay congruent ug dili kung wala kini nagpakita. Una, si line segment LM ug si line segment OP, oo o dili. Isulat inyong answer. Ang saktong tubag kay oo. Congruent kini nga line segment. Ikaduha, line segment QR and line segment ST. Oo o dili. Ang saktong tubag kay dili. Dili sila congruent kay dili sila parehas og gitas-on. Ikatulo, line segment EF ug line segment GH. Oo o dili. Ang saktong tubag kay oo. Congruent kini nga line segment. Ikaupat, line segment AB ug line segment CD. Oo o dili. Ang saktong tubag kay oo. Congruent kini sila nga line segment. Ikalima, line segment UV ug line segment WX. Oo o dili. Ang saktong tubag kay dili. Dili sila parehas og gitas-on. So, naka-perfect ba kamo? Sakto ba inyong mga tubag? Kung sakto tanan, good job mga bata! Okay. So karon ato nang pagkatunon ang leksyon sa 6.2. Unsa may naa sa inyong hunahuna kung makabasa kamo niini nga pulong? Symmetry. Atong basahon, symmetry. Unsa ka ni siya? Ato nasab kini nga basahon. Line of symmetry. Usbo nato, line of symmetry. Unsa man ka kini sila? Atong katunan karon. Ang symmetry kung ang bahin niini sa usa ka kilid tukma nga magkaparehas ang bahin sa pikas nga kilid. So kung naatay usa ka disenyo or usa ka figure, kung ang bahin niini sa usa ka kilid
tukma or parehas or equal nga magkaparehas ang bahin sa pikas kilid, gitawag ka na nga symmetry. Okay. Moode ka na siya ang symmetry. So, ay kaduha, line of symmetry. Mao ang tawag sa putol-putol nga linya. Mao kini ang line of symmetry kani siya. So, ang tawag sa putol-putol nga linya. Ato kining timan-an kay sa pagpadayon nato, ato kini silang magamit. Okay? So, unsa man karon ang inyong makita diha nga mga disenyo or hulagway. So, ana diha makita ninyo ang usa ka disenyo sa heart. Ug usa pod ka environmental nga design nga butterfly or alibangbang. Nakasulay na ba kamo sa pagdakop og alibangbang? Okay, so manghinaot ko na nakatry na mo. So, ato silang tagsa-tagsaon kung nganong nahimo silang mga symmetry. Okay, unahon na to si heart. Okay. So, di ba niingon man to nga ang symmetry kung unsay naa sa pikas kilid sa wala mausad ang naa sa tuo. Tukma. So, meaning parehas equal. So, kung ako di ining pilon, ang kani nga heart nga design, akong pilon ha. So, muna siya. So, parehas gyud sila og gidakon. Inig pilo na to. Susulayon niya ha. Pag drawing og heart, dayon guntinga, din sulayi o pagpilo. So, kung parehas ba jud. Taro nga pod nga perfect ang imuhang pagka-drawing sa heart. Akong bukharon og balik. Okay. So, kung unsay naa sa wala nga bahin kani siya, mausad ang naa sa tuo nga bahin. Kanimo ni naa sa ato ang wala. Kung unsay naa diri, unsay naa ni diri, mausad ang naa diri sa tuo. So, muna siya pagaingnon nga parehas man sila. So, buot pasabot kani nga disenyo usa ka symmetrical shape, usa ka symmetrical nga disenyo. So, atong gamitan og line of symmetry. Kay ang paggamit sa line of symmetry, muna siya magsulti ka nato nga tukma gyud ang ilang isig ka kilid. So, tanawa, nanay line of symmetry diha. So, tukma ba ang isig ka kilid sa ato ang disenyo nga heart? Oo, tukma kaayo. So, muna siyang gitawag kini nga ang disenyo nga heart nga symmetrical shape. Okay, nasabtan mga bata? Okay, so adto na sab kita sa disenyo nga alibangbang. So, moingon kitag environment, di ba? Ningon to gay na no? Environment. So, ato kini silang makita sa atong environment, sa ato ang palibot. Kini usa ni sa atong makita sa ato ang palibot. So, atong tan-awon kung symmetrical ba kini siya o dili. Okay? So, parehas atong gibuhat sa heart, ato sab kini siyang pick-on or ato ang i-fold or atong piluon. Okay, atong piluon. Okay, so sa pagpilo, nahimong kini na lang. So, parehas. Kung unsa day ang naa sa wala nga bahin sa butterfly, mausad ang naa sa tuo nga bahin sa butterfly. So, muo na lang ni ang nakita. Labi nagkana, idakop na to sa butterfly, ato nang itapad ang duha ka wings niya. So, usa na lang ang atong makita nga bahin sa wings. So, parehas dahil gidakon, parehas dahil iyahang pikas bahin o ang pikas bahin. So, atong bukharon og balik. Okay. So, buot pasabot nga kung unsay naa-address sa wala nga bahin sa ato ang butterfly, mausad atong makita diri sa atong tuo nga bahin sa ato ang butterfly.
Buot pasabot nga kani nga environmental shape or environmental nga disenyo nagpakita nga symmetry. Okay, atong applyan og symmetrical line or line of symmetry. Atong ibutang sa tunga. Okay, di ara ato nang gibutangan og line of symmetry. So makita diha nga kung unsay naa sa pikas nga bahin, mausad ang naa sa pikas nga bahin. Subot pasabot nga kini nagpakita nga symmetrical. So ang heart o ang butterfly usa or duha lang kini sila sa mga pananglitan sa gitawag nato nga symmetrical shape or figure. Okay, so kani sad siya unsa katoy tawag ani niya kani? Muna siya gitawag og line of symmetry or symmetry line. So magamit nato kana kung ato ang sukdon or ato ang tan-awon ang usa ka shape or figure kung symmetry ba o dili. So nakasabot mga bata? Okay. So na ako'y mga pananglitan dire. Okay. Instruction, magdibuho o magdrawing og line of symmetry sa mga figures nga symmetrical. So sa mga figures daw nga symmetrical, so tan-awon na to, asa man ani mga figures ang symmetrical. Magdibuho, magdrawing og line of symmetry. Kaya ba ninyong magdrawing og line of symmetry or broken lines? Okay, sige, sugdan na to. Okay. Okay. So tanan di ay nga mga figures nga inyong nakita karon, puro sila mga symmetrical. Kay atong makita nga kung unsay naa sa wala nga bahin sa figure, mausad ang naa sa tuo nga bahin sa figure. Okay. Dapat ko'y laing pananglitan. Okay. Kanina mga design makita ni nato sa ato ang palibot. Unsa man kini? Yes, dahon. Kani butterfly, kani gagamba or spider. So makita nato kini sa ato ang palibot. Na kung atong butang symmetry line, napakita nga symmetrical kini sila na mga shape. Okay? Nasabtan ba mga bata? Subot pasabot nga ang symmetrical or symmetry napakita nga pareho. Pareho tukma. Kung tukma ang pikas o pikas nga bahin. No, unsa man teacher kung dili tukma? So, dili symmetrical. Kung dili sila parehas, buot pasabot pod, dili symmetrical. Okay? Nasabtan ba mga bata? Okay. So, atong nahibaluan nga, ang figure o disenyo kay blank kung ang bahin niini sa usa ka kilid, tukma nga magkaparehas ang mga bahin sa pikas nga kilid. Unsa man kato? Unsa may ibutang nato nga word diri sa blank? Okay, symmetry. So, ang figure o disenyo kay symmetry kung ang bahin niini sa usa ka kilid, tukma nga magkaparehas ang mga bahin sa pikas nga kilid. Okay, kini. Unsa man sad ang tawag sa putol-putol nga linya nga nagbahin sa usa ka symmetrical shape o figure? Unsa may tawag ato? Gitawag ato og line of symmetry. Basahon nato, line of symmetry. Mao ang tawag sa putol-putol nga linya nga nagbahin sa usa ka symmetrical shape o figure. Klaro ba mga bata? Nasabtan ba? Very good. So karon atong i-apply ang inyong nakatunan. So lingini ang itsura sa hayop o shape nga nagpakita og symmetry. Usbon nako, lingini ang itsura sa hayop o shape nga nagpakita og symmetry. Una,
kani nga triangular shape. Ikaduha, arrow down shape. Ikatulo, itik. Ikaupat, iring. Ikalima, alibangbang. Asa man ani na mga hayop o shape ang napakita og symmetry. Atong tanawon ang inyong answer. Okay, ang kani nga shape na triangle napakita kini nga symmetry kini. Sunod, kaning arrow down nga shape napakita sab nga symmetry. Sunod, so wala siya lingini kay ang itik wala kini napakita og symmetry. But pasabot kini dili symmetry. Ikaupat, wala sab siya lingini kay nagpasabot kana nga dili kini siya symmetry. Ikalima, okay, so gilinginan si alibangbang but pasabot symmetry kini. Sakto ba inyong mga tubag mga bata? Sakto, very good. Okay, kini. Kulori ang mga hulagway nga nagpakita og symmetry sa environment ug sa design. So, tanawag maayo ang mga hulagway. Asa man niini ang nagpakita og symmetry. So, naraha, tanawag ayo. Then, kulori ang hulagway nga nagpakita og symmetry. Okay? Sige. I'll give you time to do it. Okay, human na ba kamo? Sige, atong i-check kung sakto ba ang inyong mga tubag. Unang hulagway nga nagpakita og symmetry. Ang disenyo or shape sa letrang A, symmetry kini. Sunod, asa pagkahaani nila ang napakita og symmetry. Ang hulagway sa smiley face. Kay kung ato ka nang butangan og line of symmetry, makita nato nga kung unsa ang naa sa wala, mausad ang nasa tuo. Og ang unsa pa jud? Okay, kani ang kahoy. So, ang kahoy, makita nato ani nga kahoy nga symmetrical kini. Pero dili bot pasabot ha, nga tanang kahoy symmetry or symmetrical. Kay na ibang kahoy, dili symmetrical. Okay? So, kani dayong tasa, dili day kini symmetry. So, dili. Kay kung atong butangan line symmetry, dili siya parihas kung unsay nasa wala og sa tuo nga bahin. Dili siya parehas. Kaning martilyo. So, kung atong butangan diha og line of symmetry, dili siya parehas. Og kining yawi, dili sab kini parehas. So, ang tawag ani nila kay dili symmetrical shape o hulagway. So, nakasabot ba mga bata? Maayo, kay nakasabot di ay. Diri natapos ang atong leksyon karong adlaw. Manghinaot ako nga nakakaton kamo sa atong lesson karon. Malipayong pagkaton, ako si Teacher Theody nagingon, padayon sa pagkaton para sa mahayag nga kaugmaon. Don't forget to subscribe, like, and share this video para daghan sab ang makakaton. Salamat!